Hi guys, naray mi diri sa among garden guys, kaya manguan mi oh. Mamisbis mi sa among utan. Sibuyas, langgaging, alagbati, may pa. Among tangkong wala na maharbisan mi atong tangkong na. Maputla naman na siya na. Kani ma? Ano ni mo ma? Yung agon? Lutoon gisahon. Magkano kung pwede nila sahan? Ayaw sabi. Nabuhi akong kamunggay na gitanon oh. Ate, akong revision na. Mm. Ito, nagdala po sili. Di oh, kana ipuno-punuan lang. Revision? Oo. Yan yung pipino apil eh. Alisod sad. Ano ma? Revision eh? Abang revision ka tanan. Ada yang ini bakal lagi pipino. Matay na niyo, tumban niyo, di ba? Mahigit yung puno da. May mong gigot umubok ma? Basa? Siguro makarani kong buhok manipis mga kain eh. Ano ito ma? Abang naman mo? Nabunuan ya pilang ang bati na. Green na ba yung dahon na? Pwede na nilagyan ba? Nasod sa dahon, ang dahon na mag-green. Ano ba? Magkano ibutang ma? Bantay! Pagbantay dyan sa imong kanoso. Sagot ni parang sa ibabaw ba? Green it lang. Green it lang. Kung sa idol anak ba o ano kasi ni mga vlogger siya rin ah. Tama. Agay na nga daot na ro. Iwan man. Di ulod man. Spray niyo nito sa kwan. Ito yung spray ba? Wala man limangan. Mautan na ba na? Mag-utan tala na ba umakuhon na. Ha? Kitlan ta na. Mautan naman na. Ginagawa utangan ng ating uwan. Ating init. Naman. Ito Okay. yung tanan nila yung uwan. Kung sa pamaulan dan. Sige, tubig si Papa. Napit na rin mga latong kan. Okra eh. Kamulak na ito okra. Ito pa oh. Basa pa ayo. Hindi.
Baka kalabasa o kaya ilatay na. Ilatay yung binigay ko na ganyan siya. Dapat na mas bisa ko. Yung dagan ng videographer. Yung dagan ng videographer. Atay na yung batong ah. What's wrong? Batong. Oh. Karga linya ba? Jangan kita tolong dah. Ay, nabukan nila dah. Ang talong ba? Murag na yan. Magdito gani oh. Nungod magadig ang talong oh, wala na dito si rin. Ako na nasad ko. Dito. Di. Lugay kumatay yung kaya puting ang talong ga. Let's go man. Okay, dako na manok daan. Aman. Mga bata nga nagbut ba manon sa? Dito babaw? Oh. Wala naman ah. Basin wala kay nimo na kuan siguro sa kambar. Gadalang galon be. O din ni among na-harvest nga utan dito sa garden mga dyan. Natay kamunggay, talong, dagan kiunod sa talong.
Then nagkuha akong tanglad, then gamay nga sili. Dagan pa sili dito pero wala ako nag-harvest kay hapon na siya. Nagkuha ako gamay. Oh. Basta lang na ipang sili sa suka. So magbastoy na dayon ta kay naatay kamunggay. Nagikain ako diri para akong sabawan. Oh. Ang ako din gisabawan kay katong kuan kaganina. Munggos ganina sa udto. Nga sobra na mo wala na horot. Sumuray akong gisabawan mga jay. Then lunuran siya kamunggay og pinerito. So, mo na mo sudan sa panihapon. Ha? Sabihin na kayo. Sige, gabi na kayo nga buntag pa man karon. Sumra ni akong pinirito mga jay o akong ibutang diri sa atong sabaw. Para nga maglami-lami pud ni atong sabaw. Basta lang na siya mabutangan og pinirito ba ginagmay budget. May taw-taw. Pag mukala na, butangan kamunggay o paits na sabaw na mga jay.